Lasa tayo. Kilata mo kali mo. Buang ito lihan, no? Yo, what's up sa inyo mga silingan, no? Sa mga di pasilingan dra, i-subscribe na. So, atong buhaton ni karon kay mag-magic gamit ang papel. O, sige, magsugod ta. Ano kaya apil dira? Apil ka diri. Okay. Apil na. Tayo pa lang. Ano man siya buang? Tayo pa lang. Kusga. Kusga ba? Kaya di may pick ang puan. Piste ni gago ni. So, imo na ito ni putik kanan. Imo na ito putik kanan. Kusga. Na. Na. Kusga. Doon ko diri. Oh. Di makalas ko na. Na. Yabak. Binte. Tugay. Palpak magic. Sapa. Kusga. Pinaka ba? Sana. Sana. Lasa tayo. Kilata mo kali mo. Buang ito lihan, no? Hindi na ko eh. Piste, wala ka na sana. Wala na salad. Oh, Adre, lami. Babi. Klaro yung suon. Klaro yung suon. Ampun na, may palitago ka sa tricycle ba? Agay. Hoy, tubig, sakit kayo. May lami, trap, iprank.